pamatud-an nga sayop ang panudlo sa Seventh-day Adventist Church nga tuig 1844 ang pagsunod ni Kristo sa labing balaan nga dapit sumala sa Biblia o referensya. Kining maong topic ang afirmatibo dining maong debatiya si Brother Paul San Pablo Alima o ang munigar ang Seventh-day Adventist Brother Mitchell Bendilio. The same as sa first round sa maong debate, maura gihapon ang maong mga kalagdaan o reglamento sa ilang panagpangi. Mahitungod dining ilang topic karong hapuna. As well as mga igsoon, maura gihapon ang ato ang hangyo ninyo. Please listen, then bro, please respect yapon sa moderator. Hindi yung moderator, nagkaroon na maglingkod kay kapoy magbarog. Okay, timers. Akong pamatud-an na kining panudlo sa Seventh Adventist Church na tuig 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit o sa kinikadakong sayop na panudlo. Mabasa nato din sa ilang libro lagda sa pagtuon sa Biblia, Seventh Adventist ni South Philippine Union Conference. Dini sa pahina 31 nag-ingon sila, sa tuig 1844, si Jesus bisulog sa labing balaan nga dapit sa paghinlo sa langit ng santuaryo. Si Kristo mao ang Pangulong Pare. Dayon ang yutan-ong santuaryo kada tuig ang pare mosulod sa labing balaang dapit aron dito offer ang sakripisyo sa pagpasaylo sa sala sa katawhan. Dayon ang atong Ginoong Kristo sumala nila ang pagsulod sa labing balaang dapit diadtong 1844. Nganong nanudlo man niini ang mga Sabadista. Ang unang yung bersyon ni ining tuig 1844 dili ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit. Sumala sa ilang librong America in Prophecy, pahina 380 mo ning atong mabasa. They refers to Adventists understood that the cleansing of the sanctuary was the purification of the earth by the fires of the last great day, and that this would take place in the second advent. Hence the conclusion that Christ would return to the earth in 1944. Ang ilang yun unang bersyon sa tuig 1844 nga mubalik na si Kristo sa kalibutan. Pero napalpak maning pagtulunan sa mga Adventista, nagipangunahan ni Miller, dahil apel na po ini si Ellen Goldwhite, kay si Ellen Goldwhite, tinunan man to ni Miller. But the appointed time has passed, and the Lord had not appeared. The believers knew that God's word could not fail. Their interpretation of the prophecy must be at fault. So giangko nila ng ilang pagsabot sa tuig 1844 sayop. Mao nga si Ellen Goldwhite naghimo og laing bersyon, iyan ning gihilot ning sayop. Nga nasayop si Miller nga dili tinuod ng 1844 mobalik si Kristo sa kalibutan. Kung ka ng 1844 mao na ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit. Ang sayop gihilot ni Ellen Goldwhite.
Apautan na nasakto ba? Dili ka na ako'y manghihilot na tiwasan hinoon ka sa imong piang. So 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balang dapit. Husto ba rin? Kung wa lang unta magsulti ang Biblia sa kamatuoran, masakto na si Mr. Bentilio. Pero sa may giingon sa Hebro Kapitulo 9, versikulo 12, isulat kini na antong unang siglo, first century ang pagsulat ni Hebro. He did not enter by means of the blood of goats and calves. He refers to Christ. He did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered. Past tense, he entered the most holy place once for all by his own blood. Nini pala nga bersikulo na panghimakak na nato ang 1844 sa Batista. Nga ni atong 1844 kung ang pagsulod, pero matod sa giwali sa balaang kasulatan, he entered. Misulod na siya dito sa labing balaang dapit. Asa man di ay ang labing balaang dapit? Ang tubag, Hebro Kapitulo 9, versikulo 24. Kay wala mo sulod si Kristo sa balaang dapit nga hinimo sa mga tao, nga kopya lamang sa matuod nga balaang dapit. Apan misulod siya sa langit, diin nangakubang siya karon sa Dios alang og tungod kanato. Aduna pa ba'y mas labing balaang dapit sa atubangan sa presensya sa Diyos? Napawa na. Kung sa mana, kung naapa. So si Kristo misulod, nangatubang siya sa iyang amahan dito mismo sa presensya. Kanus anin nahitabo? Tuba, Colosas Kapitulo, Alpiso Kapitulo 4, versikulo 10, busa siya nga mikunsad maura-usab ang mikaya sa lupa sa kalangitan aron lukpo niya ang tibuok kabuhatan sa iyang presensya. Sa ato pa sa pagsaka sa Ginoo sa langit, misaylo siya ngadto sa kalangitan, miadto siya sa presensya sa Ginoo, mao nga dinhi sa balaang kasulatan sa Colosas ato mabasa. Ang diwali ni San Pablo na nag-ingon, 3:1, sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga tua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Sa ato pa sa dan si Kristo misaka sa langit, human nga siya mitubo sa katawan, miatubang dayon siya ngadto sa Dios kang Amahan. He entered into the most holy place. So nagwali na ang mga apostoles nga niadtong 1844 nakasulod na si Kristo sa labing balaang dapit. Mao nang dako nga palpak kining prueba o pagtulunan sa Masabadista nga ang pagsulod ni Kristo sa langit 1844 pa.
kung walan unta kini mga sitas nga atong giprobe, makaingon ko nga husto ang mga Sabadista. Pero sanglit ato man tuuhan ang giingon sa Biblia that He entered into the most holy place. Sa ato pa, sa wala pa ang tuig 1844, nakasulod na si Kristo. Apangutan na kinsa man ni Kristo hakaha na nakasulod sa 1844. Asa man ay may iskala si Kristo, Mr. Bendelio, sa iyang pagsaka sa langit nga 1844 pa man ang pagsulod sa labing balaang dapit. Pero sayop ka na kapag tulunan, dawato nato karong kahaponon kang insakto nga panudlo kining gitudlo sa Biblia nga dili 1844 ang pagsuod ni Kristo sa langit, kundili niadto pang first century sa iyang pagkayab sa langit, nakasulod na siya dito sa labing balaang dapit. O kining akong pagpruiba, so posinde na sa pagpabarog sa tema na akong kipruibahan. So open ako sa iyang mga pangutana. Ang hapon sa akong kaapang brother po Alima. May hapon. Andam na ba ka sa pagtubag sa akong pangutana? Andam na, sige, pangutana. Salamat. Ang imong tema na gingon, sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist na mao ang 1844 pagsunod ni Kristo sa langit. Pangutana, gigamit nimo ang lagda sa Adventista sa pagpamatod sa imong tema nga sayop nga 1844 ni sunod si Kristo sa balaang labing balaang dapit. Mabasa ba sa lagda sa Adventista ang pulong sayop ang doktrina sa Adventista? Mabasa o dili? Kategorikal. Di mabasa kayo, may kawatan mo angkol nga sa kawatan. Sunod pangutana. Sunod pa ito. Kay dili man dahil mabasa. O yun ka na imo-imo na to o wala sa lagda sa doktrina sa Adventista. Ako nang giko al kontra pinaagi sa kamatuoran sa Biblia. Kay kung wala pa ni nga kamatuoran sa Biblia, sakto ka Mr. Bendelio. Sunod pangutana. Okay. Kay matod pa nimo imong gial kontra sumala sa Biblia. Mabasa ba nimo sa Biblia nga si Kristo wala ni sulod sa 1844 sa langitong sanctuaryo sa labing balaang dapit? Mabasa o dili? Wala kay kini pagsulat din sa Hebrew 1st century. Akong basahon sa Hebrew 9:12. He did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once for all by his own blood. So na kung first century, misulod na. Muna ka ng imong 1844, pinta ka ng palpata, Mr. Bendelio. Objection, Mr. Monitor. Objection. Wala ko nag-ingaw mabasa sa Biblia. Dali. Ang ako, objection. Ang akong mag-aagarot Moderators time. Buwan nga object ka. What sa? Ignon siya na ako. Okay, proceed to your objection. Okay. What, ana? Okay. Ano Ano yun? Okay. Okay. What is your objection? Ang akong objection, mabasa ba sa Biblia nga wala ni sunod si Kristo sa labing balaang dapit? Naatay categorical question, answerable categorically. Ni Kristo siya basa, wa siya nitubag sa kategorikal. Okay. Di yun na mabasa kay sayop na. So ano, ipabasa rin mo ng sayop man na. Ang sakto mo maning sa Hebrew. Dose, he entered the most holy place mo nang duha na dahil sakto, imo pa pasakto ng imo 1844 mo nang di na mabasa kay perte ng sayo pa nga pagtulunan Mr. Bendelio unong na sa pagbandilyoan ng sayo din nga pagtulunan. So pagkutana. Sunod po na.
Ingon ka, matod sa mga apostoles, nagwali na ang mga apostoles, na nisulod si Kristo sa labing balaang dapit 1844. Gusto itong pagkasultiya o sa'yo? Sayop lang yun ng imong 1844. Morang di ko na mo mabasa. Ayaw ko pagkita sa butang ng sayop sa Biblia. Kaya pusto ng Biblia, imo ikarga na imong sayop pagtulunan. Ang mabasa din basahon ako ha, para makasabot yun ka. Hebrew 9:12. He refers to Christ did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered, past tense, misulod na, to the most holy place, once for all, by his own blood. Ang sakto nga during pa sa pagwali sa mga apostoles, nakasulod na si Kristo. So kung imo pa nang ipasulod ng imong 1844, di na masulod. Kaya sayop man na. Sunod pagkatana. Pagkatana. Ikaw may gawali ka ganiha, kasulti na di ganiha. Na ang mga apostoles nagwali na si Kristo disulod na sa 1844 sa labing balaang dapit. Sayop man di ay ni, matod pangimo. Uyon ka kay ikaw na mismo na sayop. Wa lagi magwali ang mga apostoles sa 1844 kaya sayop na. Ang sakto kining 9:12 sa Hebro nga during sa mga apostoles gisulat na kayo sa Hebro 9:12 nga si Kristo misulod na sa labing balaang dapit. So kanang imong pangutana nga 1844 ang pagsulti pabasa na nimo, di gyud na mabasa kay sayop man na. Pagkatana. Ang imong tema, sumala sa mabasa sa Biblia o sumala sa dili mabasa sa Biblia? Ito ba? Pamatod anako sumala sa Biblia o gipamatod anako ganang imong 1844 perting sa iyo pa kay dili 1844 si Kristo misulod first century pa nagwali na nga misulod na si Kristo sa labing balaang dapit so wa nagpag-asa o puruhan ng imong 1844 nga may sakto na. Sunod pangutana. Kay matod pa nimo sayop ning nga doktrina sa Adventista. Unsa man ay hustong doktrina sa 1844 kasayop man ka ang doktrina sa Adventista 1844 itukan. Di na ako obligadong pagsultian ng husto kasayop lagi na ang akong katungdanan din nga bungkagon ko na nga sayop pinaagi sa paggamit sa Hebrew 9:12 that Christ entered into the most holy place. Nisulod na siya. So ayaw ko pautanan ng i-prove na ako din ng 1844 kay sayop na siya nga pagtulunan. Imong katungdanan na unya nga imo nang i-prove na correct na. Ang akong pangutana kay ang imong di makonklusive sayop. Prabil ka mo, insulting nga sayop ang 1844 nga may pagsulod ni Kristo sa sanctuaryo sa labing balaang dapit. Itugan ko na usa na yung hustong pagtulunan sa 1844 nga dili sayop sama sa Adventista. Itugan. Di na nako pagtulunan ng 1844 imo na. Ako lang giproblin nga sayop na. Pinagi sa paggamit sa husto nga mga referensya sa Biblia aron mo guba na ng inyong sayop nga pagtulunan kay gihilot naman ilang ng sayop ni Miller. O sa ako nang giingon na ay manghihilot nga tiwasan hinunay mong biang na si Healing Jewett na niwasay ni nasayop ni Miller. So pangutana. Mr. Paul, akong pangutana simple. Kay sayop man ang 1844 nga doktrina sa Adventista. Makatugan ka ba sa hustong pagtulunan 1844? Makatugan or dili? Tuba! Kapedor ka. Tug-anan tanggaling ang 1844 sayop, unang sayop, 1844, kibasa na ko sa American Prophecy, inyo man agamito ko ni inyo. Ang inyong unang teaching in 1844, nga si Kristo mo balik sa kalibutan sa tuig 1844, nasayop mo. Ang interpretation according din nasipyat ang interpretation. Ikadong interpretation nila sa 1844 nga misuot si Kristo sa most holy place, nasayop na po. So
ang imong pangutana, makatug-an ba ko sa 1844? Makatug-an ko kapitin sa iyo pa. Okay. Sunod po na. Kung si Kristo musulod sa aming balaan dapit sa 1844, makahimo siya dili. Ito ba? Di yun na pwede mahimo nga mosulod siya, kaya nakasulod naman siya. Pagawason pa rin mo sa 1844, para mosulod na po 1844. Nahon sa naman ka. Nisuon na ganin na itong first century. Pagawason na po niyo papasod doon na 1844. Di yun na mahitabo ng imong ipanaghap, Mr. Bindilio. Ang atong pangutana, Mr. Paul Alima, kung si Kristo musulod sa labing balaan dapit 1844, makahimo siya o dili? Tumaga, kategorika, makahimo o dili? Di na lagi siya musulod na, kaya nisulod na gani, pagawason pa rin para musulod na po. Ang sabi mo mabasa, Imo din, manuborehon si Kristo. Ayaw ay manipulate si Kristo. Gawas na ko, ipabalikon na po ito imposible. Posible man na nga musulod ka diha. Di yun, why yun puruhan na may sakto ng 1844 kay naguba na na mismo sa kasulatan. Okay. Nga nisulod na si Kristo sa holy place, wala pa gani ang 2nd century sa pagsulat pa sa Hebrew. Sunod pagutan. o yun ka ba, Mr. Paraiman, na ang sanctuaryo sa langit, doon ay duha karong holy place o most holy place. O yun ka, sumal sa Biblia, sumal. O yun ko ni Ana. Pero si Kristo misurod lagi sa most holy place dito pa sa first century. Gisulat na sa Hebrew 9:12, He entered into the most holy place. Ang sayop diha, bisa pagkatuluhon pa rin mo, holy place, holier place, holiest place. Sayop diha po ng 1844 na misulod. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Ang akong pangutana, Mr. Paul Mone, o yun ka ba nga sa holy place na dito ang mga candlestick? O yun ka or sumat? Why problema na bro, basta ang pagsulod atong gidebatihan nga dili 1844. Di ang pangutana, o yun ka? O yun lagi ito, wa ko isupak ana, ang isupakan ako kanang ingong sayop na pagtulunan. 1844 ang pagsulod ni Kristo, guba na ana, dinhi pa lang sa Biblia. So, Sunod pangutana. Kung mabasa na ako sa Biblia, nga nakita sa usas mga apostoles na si Kristo nagtindo diha sa dapit nga doon ay candlestick nga mao ang holy place dito sa langit. Supakon mo yun. wa lagi na problema. Kaya nga naman, holy place, most holy place, ang atong gidebatihan ang most holy place man, nga si Kristo lagi misulod na 1844. Okay. O sa sayop lagi ng imo, Mr. Bendilio, 1844 misulod. Guba naman sa 9:12 sa Hebrew. Mator panimo na nasunod na si Kristo sa most holy place. O niya ang holy place, lahi sa holy place, kay na ang candlestick. O niya, uyon madiay ka, nga nakita sa usas mga apostol si Kristo, na dito siya sa dapit sa holy place, nga na ang candlestick. O yan, sabi tinura na, sa most holy place ni Kristo, o na pa sa holy place. Tumaga. Ang tinuod kining Hebrew 9:12 ang imong misayop ng 1844. So, pangutan. Okay. Kay Matoy Panimo, ang Hebreano 9:12. Ang Hebreano 9:12, mabasa nimo, magikan din siyota si Kristo ni Cristo sa holy place. Wala ni agi sa holy place. Tama. Daghan na itong ipangbasa na ko nga he entered into the most holy place. Asa mo na sa gikan sa dang mikayab man siya. Ibasa na kaya na dito sa... Okay, salamat. Okay. Para bro, tigbasa ko mo ka bro. Ako ngayon tigbasa kay may nang magsulti tayo nga naatay tigbasa. Okay, atong ihatag na usab ang kahigayunan sa musupak nining maong tema sa ipabarugan sa Taigsoon Brother Paul San Pablo Alima, sulod sa 15 minutos.
Time start now. Okay, mayong hapon mga kaigsunan ko din sa Cebu sa Plaza Independencia. Karon pa ko kakita debate nga nahibalo siyang sayo pero di siya katugakon sa gusto. Nakuha ba ninyo pawin? Once mo conclude kag sayo, ito ka ng gusto. Kaya saan di mo pagkambing sa tao nga sayo na nawa kay ma-prove na gusto. Tinaw, nangutana ta, mabasa ba sa Biblia na si Kristo wala ni sulod sa 1844 sa labing balaan dapit? Ang tubag niya, di mabasa. Nakasunod lagi. Nakasunod na daw. Mauto pa na, kasunod na. Ang pangutana dito ba po ni siya? Ha? Ha? Mga kaligsunan ng mga kaigalaan, nigamit sa lagda, gigamit ang 1844 na nisulod si Kristo sa labing balaan dapit. Lagda sa Seventh-day Adventist, pamatod aniya, sumala sa Biblia referensya, gipangutan sa lagda, mabasa mga sayo, huwag mabasa, kaya huwag kawatan mo angkon. Huwag magulungutan ang kawatan mo angkon magli. Kaya ang tubag, may utang pagutan ang kawatan mo angkon dili. Huwag kawatan mo angkon. Nangutan ako man, mabasa ba diha? Na sayot ang doktrina diha na 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaan dapit. Huwag mo basa. Iyon na siya. Dahil sa di pang basa. O sa di basa niya, hinuhan mo na yung binusi. O niya, 1924. O niya, ang nindot igsoon, may nindot, ni angkon siya na lain ang hulagway sa balaang dapit o sa labing balaang dapit. Niya ni angkon po siya na nakita sa usas mga apostolis na si Kristo nakita dito sa balaang dapit pa. Sa ito pa ang Biblia, wala di ay na automatic nagtudlo na ni Jesus Kristo. Kay o Kristo pa, dili daw ta na gidsulat na nakita dito siya sa dapit nagtindog sa duna na adiha ang mga kandelero or candlestick. Wala mabasa sa Biblia. Atong basahon. Ato ta sa Catholic version. Lagi tinood nga sanctuaryo sa langit. Hebrehanon 8:5 atong basahon. Hebrehanon 8:5 yung dire. The worship in copy and shadow of the heavenly sanctuary, as Moses was warned when he was about to erect the tabernacle, for he says, "See that you make everything according to the pattern shown you on the mountain." Okay, naabay langit ng sanctuary. Naawala. Heavenly sanctuary, mabasa. Ang pangutanan, ang heavenly sanctuary igsoon, diyon sa manipaghulagway, kay mawa nagipakita sa Diyos kay Moises, sa diwa pa siya nagtukod o sanctuary yung dinisyutan. Mani, Hebrehanon, Kapitulo 9, versikulo 1 ngadto sa 3 sa The Living Bible Catholic Version. Bible 1 ngadto sa 3. Now in that first agreement,
between God and His people. There were rules for worship, and there was a sacred tent down here on earth. Inside this place of worship, there were 2 rooms. The first one contained the golden candlestick and a table with special loaves of holy bread upon it. This part was called the holy place. Then there was a curtain, and behind the curtain was a room called the Holy of Holies. O sa ginon, gisulti ni Apostol Pablo na ang sanctuaryo dito sa langit na gihapon ng kahimtang na dunay duha ka room, duha ka kwarto. Ang holy place na diha ang candlestick. Unya may kurtina nga nakaulan, unya ang duyan ng mga kurtina ang the most holy place. Sakto to yan. Nagibasa sa Hebreano 9:12. Pero sa di pa maabot sa Hebreano 9:12, klaro tinaw na si Kristo dito nakita sa dapit sa may holy place. Revelation 1:12 and 13 atong basahon. Revelation 1:12 and 13. When I turned to see who was speaking, there behind me were 7 candlesticks of gold, and standing among them was one of look like Jesus, who called himself the Son of Man, wearing a long robe circled with a golden band across his chest. His hair was white as wool or snow, and his eyes penetrate like flames of fire. Asa nakita igsoon sa Ginoong Hesus ni Apostol Juan dito sa dapit nga naa ang candlestick, mga kaigsuonan, dito sa langit. O sa gani, baliko nato igsoon ang Hebreano 9, uno nato sa 3, ang dapit sa may candlestick, holy place, mga kaigsuonan, dili most holy place. Ato masahon. Baliko na to. When I turned to see who was speaking, there behind me were 7 candlesticks of gold, and standing among them was one of look like Jesus, who called himself the Son of Man, wearing a long robe circled with a golden band across his chest. Okay. Klaro. O niya, kaya atong tema, Biblia magreferensya. Naay mabasa nga si Kristo nakita dito sa balaang dapit. Nga nadapit niya ang candlestick. O niya, kaya na may referensya. Sumalas, tema. Mauna na sa Selected Messages Book 1, page 125, nang ingon din in 1844, Christ entered into the most holy place. May pako, kaya na ko'y nabasa, siyang niyong sayo, wag yun yung tao'y nabasa nga sayo. Kanya, normal man na, basta gani kaakbang sa pagtuo, di yun na mo uyos doktrinas itong mas kaakbang, puro gula sa bisag sakto. Di ba? Kinsa man ko nung tawana karon nga mutugaan mo yun na sakto ng doktrina niya kaaway
Kasupa ka sa mga pagtulunan ka sa mga relihiyon. Mauna mga higalag, mga kaigsuonan, initaglaan sa kahaponon. Isip usakan negative sa tema. Ako lang, gisundan siya nga ang iyang Panginoon ni Dritso si Kristo sa Muslim place dili na tinoter, dili ko angay ko mapamatod ani. Ako lang gikorek ang iyang nga gihilot ko ni Mrs. White, hindi na po makabasa si Ellen G. White manghilot. O gani, mabasa na si Ellen G. White mananabang, manghilot pa noon. No? Nga, Salmo 1:5, ang magbutang-butang ta, di ka mata ka dawa sa silo. O kung sa silo sa Ginoo. Ano, nagpahilot is Paul, aling bakang Mrs. White, mo to, o ko kay Mrs. Ako nagpahilot ko, Brad, niya, ditiusan magong ang tiang. Munang nakakungkod kong na, manghililot si Ellen G. White nga mutiwas pos na piang. Higala, Igsoon, pila na oras, may ining takna mga kaigsuonan. Atong na suta opinion ra ni Paul Alima ang conclusion nga sayot ang doktrina sa Seventh-day Adventist nga 1844 si Kristo nisulod sa labing balang dapat sa langit. Nga naman, wabi mo basa sumala ko sa Biblia ang referensya ha? Nga di ako pag-ilang kuan nga libro katekesi ng Catholic Church nga ang bugtong mo interpret sa Biblia mao lang ang magisterium nga mao ang Papa sa Roma. Asa ka mabasa sa ilang sisise nga nideclare ang ilang Papa na sayo ang doctrine sa Seventh-day Adventist nga 1844 nisulod si Kristo sa labing balaang dapit. Kung naay mabasa magaling, nakatabla. Nga naman, nabasa kung sa kontro man po, natural man na. Natural man na. Pero, kanin si Brother Alima, buutan kayo ni. Butog kayo na po na siyang way mabasa. No? Now, niinitak na ang mga kaigsuonan o mga kahigalaan. Kung di mo gamit kang sayop na, di anang gusto. Kay, nagsigira kang iyong sayop, wapo ka ipresentar na gusto. O yan, sumalas Biblia, imong ibasa ng Biblia, pagutan naon po ka, wapo kayo mabasa ang sayop na. No? Mao na mga kaigsuonan. Mao na nga burden of proof na niya karon kay negative man ko. Negative ko ano nga tema. Ano nga debatiha. Burden of proof na niya nga wala na siya. Kung mawasan ako, hindi sa Biblia, nasa iyo ang 1844 na doktrina sa Adventista na si Kristo ni sunod sa labing balaang dapit o yun na nimong kapildihan ang mabasa sa Biblia na mga kaigsuonan wala na ako hipuso na uli ko dumagite di ba? O kung mabasa di yun ko magdalik-dalik uli ane kay pintahunong pala niya kaya ang iyang sumala sa Biblia ng referensya ni resulta sumala na niya. Muna akong tambang ni sa akong kaatban amigo kay nako ni sa sunod nga debate ayaw gamita ang Biblia kung wag yoy kay mabasihan diha. Ingna sa sunod nga debate pamatod anako nasa iyo ang doktrina sa Adventista sa SDA
na si Kristo nisulod sa labing balaan dapit 1844 sumala na ko way nabot ang Biblia. Wala ka naman na akuan ka sa radyo. Iya naman ni sa nagsidya way nabot ang istasyon. Kahit imo nga pinapilo ng Biblia o na di ka makatukan na mabasa sa Biblia na sayop na katilingban sa mga taong maminaw, naghimo-himo ka og ideya na walay pasikaranan sa Biblia. Gibasa ni mong Biblia na imong punan na ang imong tinuod kay na Biblia na mo pamatod apan napakyas ka kay waka nakapamatod sa Biblia na ang doktrina sa SDA 1844 musulod si Kristo sa labing balaan dapit sayo mga kaigsuonan niya di ko nung makahimo mura po na Kristo nga Diyos nila nga di makahimo ba si Kristo sa pagsulod adilin makahimo magbuti kang Kristo musulod walay butang adilin mabuot sa Diyos Lucas 1:37 basig kinilang Kristo inutil kay dili makahimo sa pagsulod sa 1844 sa langit ng santuaryo sa labing balaan dapit igsoon. Ang akong Diyos makahimo sa tanang butang na si Kristo. Mahimo niyang tanan. Igsoon, higala, negative mo ko. Negative mo ko. Sa may katungdanan sa negative, alang-alang mo yun. Ha? Di ko mo yun. No? Kay negative man. Kaya sa debate, o sa'y affirmative, o sa'y negative. Ang pakyes lang sa akong kaatbang karon, nagamit o sumala sa Biblia ang referensya, pero wag gyud mabasa ang iyang tema, sumala sa Biblia ang referensya, nga sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist na 1844 nisulod si Kristo sa labing balaan nga dapit. Mauna atong hinuktukan mga igsoon. Kamong naminaw karon ang inyo pagtimbang-timbang lang. Sa debate, walay daw ko ipildi. Nga naman, gawas og mapustahanay mo diha o saan po hindi pagdeklaran. Kaya ang moderator di manifest. Ha? Kanya, niining debatiha. Kami ni Banadil Pulang Lima, kami duha pildi. Ganoon, kami may nigasto sa among kaugaliliyong plito Brother Paul Alima, apensa, praise the Lord. Pero ngayon mo diha, natapla na mo, ilipan na mo ang inyong mga plite, kamong duhang Brother Paul Alima, aron dili mo yung taong mapilde, amo na po ng dawaton, aron kami, puros na po di daog. Now, kaya nga mo din naman na guys, wala mo mga kahikalaan, layog sa rason, pero way labot ko rason mga higalag igsoon. Pagpaka na itong Ginoo. Ayaw! Okay, dagang salamat, may hapon ka na itong taran. Dagang pag-usap o masipang pagpak ang ato ang negative side, Brother Mitchell Pandilio. O karon na rin nata sa cross-examination nga magikan sa atong affirmative side, sulod sa 10 minutos. Time start now. Mr. Mitchell, kung kining pagtulunan sa Sabanista nga 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit husto ni yung sa manimo pagkasayod nga 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit. Daghang salamat sa simple nga pangutana. Ang tubag is very simple. Giunsa na ko pagkasayod
Kay ni Adinhi sa Selected Messages Book 1 page 125, Christ entered into the most holy place in 1844. Salamat sa nindot nga pangutana. Ang tema sumala sa Biblia referensya sunod nga pangutana. Kanang selected message, ang kinsa man nga sinulat, Kailin White, no, alang-alang po ni sa inyong Santo Papa. O niya, referensya man, wa man nagingon ng referensya nga, ang amo ang referensya, ang Katolik referensya ng dili ang amo, dili ang salain. Mauna nga, kay sumala ba sa referensya Biblia, mababasahon unta ni mo diri, nga nagtugan po ni nga sayo ang 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaan dapit. Sunod pangutana. sa ato pa si Ellen Goldwhite ra ang miingon wala ang Biblia. Excuse me. Sa ato pa kay matod pa rin mo si Ellen G. White ra kung magkahiniingon ug mao na imong source sa imong kasayuran. So sa ato pa si Ellen Goldwhite ra miingon na 1844 ang pagsuod kaysa wa na sa Biblia. Magtubag na ko. Ayaw nang sa ato palagi kay apil ko anak. Nagdibati ko ta sa imura. Ang giingon ni Ellen G. White, naghatag siya ng saktong tuig na si Kristo ni sulod 1844. Ang inyong libro nagtudlo na si Kristo ni sulod sa labing balaan dapit. Natubag ang pangutana kay ang pangtiba sumala sa Biblia referensya. Sunod nga pangutana. So sa ato palagi kanang tuig 1844 nga si Kristo misulod sa labing balaang dapit kang Ellen Goldwhite ra na nga teaching nagsulti tinuod o namaka. Okay, wala yun na magkaksilin si White. Nga naman, napamatod-an man sa Biblia nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit. Human siya nakita ni Apostol Juan nga nagtunga dito sa balaang dapit. Mao nang gihatagan lang pizza ni Ellen G. White, unsang tuiga ni sulod. Kay si Kristo makasulod sa bisan unsang tuiga kay akong Diyos dili inutel. Bisan kanus amo sulod, ang imo ra inutel kay di na makasulod 1844. Ining Hebro kanos ama nagisulat o ka pa nga nasulat ni adtong unang siglo. Excuse me, Meditor. Out of context. Ang tema sayop ang doktrina sa Adventista. Wa gyud nagtema kanus ang nasulat ang Hebro. Ibalik sa tema kayo ako ubanan masaag ming duha. Counter objection, Mr. Moderator, ang among tema sumala sa Biblia referensya. Nagamit ko ining Hebro aron gub-on ako nang giingon sa ilang maestra na si Ellen Goldwhite 1944. So ang ako premise ining Hebro nasulat ba ni atong unang siglo o yun ka dili? Okay, rolling ako sa duha ka objection. Brad Mitchell, ang pangutana ni Brad Paul is valid. Your objection is not granted. Excuse me, Mr. Moderator. Ayan pagpakalata. Excuse me. Why? Excuse me, Moderator. Moderator's time. Excuse me. Ruling of always respect the ruling of moderator. Ganun, valid man. Kasi siya ang affirmative side. Ang affirmative side, naa say right, nga ipangutana ang iyang gipabaro. Gigamit niya ang Hebrew sa ipagpangutana. So naa say right. Excuse me, Mr. Moderator. Ang tatala po clarification sa kagabay. Clarification sa kagabay. Gigamit niya ang Hebrew, excuse me ha, munispeto ko sa imo, pero ay klaro. Sige. Gigamit niya ang Hebrew sa pagpamatuod nga si Kristo sulod sa labing balaan dapit. Wala gamitan niya ang Hebrew kanos ang isulat. Inausaban mo noon. Iyang gipamahayag kanina. Nga Wala question. sa murag kita naman ikaw tani. Gipamahayag sa atong affirmative side nga first century ni sulod. Ikot niya ang Hebrew, 9:12, ang affirmative side, pwede niya nang magamit ang iyang mga statement kay siya ang affirmative.
So ikaw nga negative, obligado kang mutubag sa claim sa affirmative side. Sakto na. So, Sakto na. Pangutanon ko niya sa Hebrew 9, 12. Wasa. Nga, nisulod ba si Kristo? Wasa, Wala. wasa. Kaya ko pangutanon niya, kano sa gisulat? moderator style. Please respect lagi moderator. O sa kaya ito ang say moderator ni. Paano na sa ba? Naminom. Sa may nadugan ang nilang tugi. Una mo niya ito ang ruling. Mauma po na ito ang mga rules, reglamento. Once kani, umabasa ka o mga argumento sa ng debate, klaro na ang affirmative side kay siya may claim, pwede niyang mapangutana ang iyang mga gipaparo. Affirmative side man, unless kung he is negative. Siya man ang affirmative, kanang iyang gipanggamit kay imo man ang gisupak na sama imo man ang gisupak ang iyang mga statement. So kanang iyang gipang supak kang statement, pwede sa niyang gamiton pag Okay. balik nimo. Okay, Mr. Moderator. Kami So, ang ruling Okay. ito, inahanglan Okay. dito bagyod ka sa Okay. pangutana kay ang pangutana is valid. Okay, Mr. Moderator. Before na ako na ihatag ng pangutan Ay, sa kadali. Please proceed. Repeat your question, Pratol. Gigamit na ako ng Hebrew Kapitulo 12 sa akong pagbabarok. Okay, sukna ko lang ikaw kung ining Hebrew ba, nasulat ba rin itong unang siglo? O di ka, ganahan mo to bago pinapot sa ako. Okay, ang ako to magbuhan ni siya. Matubag na ko na. Pero wata dire gadibati kanus anak isulat. Pangutan na ako, nisulod ba siya 1844 o dili? Kaya ako topic mo na. Wala taga-debate yun din, karos nasulat ang Hebrew, karos muna ato na lang nagdebatihan, karos nasulat ang Roma, muna ato debatihan. Okay. Wala taga-debate niya. Ang imong tema, ang imong pangutana, i-coincide sa tema. Ang Hebrew nasulat ni atong 1st century, wala lalis. Pag sumala din sa Hebrew 9:12, he did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once and for all by his own blood. Sakto ni dili kategorika. Sakto na, wagod na sayop. Pero wa nagsulti diha nga sayop ang pagtulunan sa SD nga 1844 nisulod si Kristo sa labing balaan dapit. Walay pitsa diha. Walay pitsa gitudlo lang ni Apostol Pablo nga naay nisulod si Kristo nisulod sa labing balaan dapit. Ipahayag ni Juan prior siya nisulod nakita si Kristo sa balaan dapit. O niya gitudlo ni Ellen G. White nga 1844 siya nisulod. Sunod ka pangutana. Kay miingon ka man nga sakto ang akong gibasa nga he entered the most holy place. Nakasabot ka ba og pulong entered? Okay. E-N-T-E-R-E-D? Wala. Nakasabot ko, Mr. Apol Alima, na ang Biblia mo gamit dito sa hayong past tense, kadili past tense, sama sa Juan 17:5. I had Google with you. O niya past tense na, pero present tense. Ang Biblia, dili ni mo na kuan sa grammar, na imong ikuan ang grammar kay as past tense na siya, nahitabo na kay maglayog ang Biblia sa pinadayang isulti nga si Kristo nakita ni Juan dito sa balaang dapit sa pinadayang 1:12-13 diha sa Hebrewano 9:12 gipakita lang diha nga si Kristo human dito nisulod na po sa labing balaang dapit.
o niya gitudo ni Ellen G. White kanusa siya nasulod 1844 kaya ang di mo magot sumalas Biblia ang diferensya. Basa sa Biblia o kang Mrs. White nga sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist nga nisulod si Kristo sa labing balang dapit 1844 aron makabarog ang imong tema. Sunod pangutana. Kay nakasabot ka man kaha og pulong entered. Unsa man ang entered? Wa pa kasulod o nakasulod na? Okay, mutubag na ko. Gipahayag ni Apostol Pablo nga nisulod. Nisulod. Pero, wani ko niya nga dili po na 1844. Pero gisulti ni Apostol Juan prior ana nga tuwa siya sa balaang dapit. O niya gihapahayag ni Diyos, anong kamagiyahan nga 1844 siya nisulod. Kaya ang imong tema, sumalabas Biblia ang referensya. Kung dahanto di ka makabasa nga sayop ang doktrina sa Adventista nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit 1844. Wag ko'y nahimo nakabarog ang imong tema. Sulod pangutana. Kining pag-ingon nimo kining pulong entered nakasulod na o dili kay mosuluray pa nagsulti kag tinuod o namaga. Nagsulti ko tinood kaya ipasabog ka Apostol Pablo ni Ana wala gahatag siya pitsa wala siya gahatag unsang tuhiga. Gipahayag niya nga human dito si Kristo nakita sa balaang dapit dito na po siya nakita nga nisulod sa labing balaang dapit o mga tunag ang pitsa diya diri sa Ellen G. White Selected Messages Book 1 page 125 ang imong tiba sumala sa Biblia ang referensya wa kay nabasa iwa-iwa na ang doktrina sa Adventista na 1844 nisulod si Kristo sa labing balang dapit sayo basta pangmingkawot yun nga makabasa kang referensya o Biblia aron makabarog imong pangutana imong tiba. So sa ato pa uyon kara nga si Kristo misulod na sa labing balaang dapit sa pagsulat ni ining mong Hebro. Wapo nagingon diha nga pagsulat na ako yan nasulod na si Kristo. Wag yun. Di ko kumuyon. Ang mabasa diha nga nisulod si Kristo. Ang mabasa diha ipakita nga human si Kristo dito nakita ni Juan sa balaang dapit nisulod siya sa labing balaang dapit kanusa 1844 Selected Messages Book 1 page 125 ikaw wakay nahimo na ako'y nabasa nga nisulod kanusa awan wakay nahimo Biblia referensya wakay mabasa na sayop ng doktrina kay kanang pagyunin mo sayop wakay referensya Biblia ni David nimo kay imo-imo na Sa ato pa kay miuyon ka naman nga kining entered misulod na dayon gisulat ni sa writer ni antong unang siglo. Sa ato pa uyon ka na nga sa pagsulat ni ining Hebro 9:12 si Kristo nakasulod na sa labing balaang dapit. Di mo kumuyon kay wala dahi mabasa. Wala'y mabasa. Ang akong uyunan nagapahayag lang si Apostol Pablo nga human nakita ni Apostol Juan na si Kristo dito sa balaang dapit iya na pong gitudlo nga nisulod na po siya sa labing balaang dapit. Mao na akong uyunan. O niya kaya ang imong tema sa tema pamatudan ko na ang doktrina sa Adventista sa iyo sa Adventista sa iyo o sa sayo 1844 nisulod si Kristo sa labing balaang dapit. Asal dibase Biblia referensya matapos lang ang tema walay nabasa Biblia referensya sayop ang 1844 si Kristo nisulod sa labing balang dapit kaya ang Kristo nako pwedeng musulod bisan kanusa kay ganghanan siya ang tanang butang mahingo sa Dios. Sunod pangutana. Uyon ka ba Mr. Bendilio nga ang labing balaang dapit mao mismo ka ng kung diin anaa ang trono sa Ginoo? Okay, mutubag na ko. Mutubag ko. Tubag. Wag yun mabasa niyo diha. Na ang gingon diha sa gingon ni Apostol Pablo ang sanctuaryo sa langit na bahin sa duha. Wala ang dapit o labing bala ang dapit. Hebrehanon 9:1 ngadto sa 3. Wala yun. O niya ang trono sa Dios kalimutan na God is everywhere. Hindi mo na nagibasa
sa Efeso 4 versikulo 10 na kahukmanan ni Kristo at sa Diyos na atanan. Pero di mo ako ba kamaturan na nisulod si Kristo sa labing balaan dapit human nakita siya ni Apostol Juan na dito sa balaan dapit o diyan itudlo ni Ellen G. White 1844 Selected Messages Book 1 page 125. Sunod pangutan na. Asa na idapik sa imo, Mr. Bendilio, ang labing balaang dapit kung dili ka na mong trono sa Diyos? Tubag na ko. Tuma. Ang labing balaan dapit na sa ikaduha na kwarto sa sanctuary. Daghang salamat. Okay, daghang salamat. Eleksyon sa pangutana ni Mr. Alima. Nakakita, nakabantay ba kung mabasa na ako sa hindi ka referensya na sa'yo ang doktrina sa 1844 pilde. Nakadungog mo? Nakadungog mo mo na nagingot siya kung mabasa na ako sa Biblia na sa'yo pa ang doktrina na 1844 ni Sunod si Kristo sa labing balaan dapit pilde. Nakadungog mo? Kaya waman mo nakadungog pag-ingon niya siyang tiba pangatunan ako na sa'yo ang sagot ni Adventist kaya doktrina 1844 ni Sunod si Kristo sa labing balaan dapit sumalas Biblia ang referensya nagtugan sa tinod ng baka di ba klaro? Di ba klaro? Nakabalo siyang sa'yo ang doktrina sa Seventh-day Adventist ka 1844 si Kristo ni Sunod sa labing balaan dapit pero why gigamit ang basihan ng Biblia ang referensya pero wag ko kadamo kung saan referensya ang gigamit. Wag ko kadamo kung saan bersikulo ha asa sinadagan kanos aman gisulat ang Hebrew. Ano taga-debate diri kanos ang gisulat ang mga libro sa Biblia? Ha? Dapat affirmative ka, nigamit ka Biblia, sumalas Biblia ang referensya, sa'yo ang doktrina sa Adventista, 1844 ni Sunod si Kristo sa labing balaan dapit, imong gitudlo, imong gibasa. Kaya brado, inyong, lapid ako inyong basa, among basahon. Pareha ba na mo gamit sa basas Katoliko, pareha gamihan. Di na niya ang kono ng sinunod silang pare. Huwag yun sila nakakanta. Di ba? Dako kayo itong impact. Dako kayo itong impact. Ano dako impact? Ilang basahon mismo nagtukan ni Apple sa pagtulunan sa affirmatibong Adventista. Karon, nahin mo ba ng alima? Wala. Niya din yung libro, wala nga basa. Great controversy. Na, kung iyan yung gigamit-gamit, pertikong kubuta sa iyang pangunauna kay great controversy ko na. Dakong kisabot. Walang-wagod siya baka. Di ko siya makasabot sa iyang doktor sa iyang ipawatod nga sa iyo. Sabot yung kayo sa iyang pangunauna. Mga na mga kaigsunan. Sa Biblia, way mabasa ang iyang tema. O sa iyang tema ba? Hindi ka tingota. Iyan ang tema dere. Pamatodan ko nga sa iyo pang Seventh-day Adventist nga doktrina na 1844 si Kristo susunod sa labing balaan dapit. Muli ang pamatood. Sumala sa Biblia ang referensya. Gigamit niyang lagda sa Adventista. Abi na kukuha na dito. Sa iyo ang doktrina sa SDA na si Kristo susunod sa labing balaan dapit. Wala. Wala. Sa ato pa, ang tema, wala katoy hakaw. Kung sa may akong gubon, wala katoy hakaw. Pero ang tema pa, sumala lang niya, aperting baruga. Pero sumala sa Biblia, sorry my love, Brother Paul Alima, na huwag lang tayo mahimsaan ni Brother Paul. Naplitig ko tagwagi, naplitig ko lang taganhan ni kasi mo pauli yun nga
makaingon yung may pahiwalang gustuhin. Kay sumala sa Biblia, praise the Lord. Sumala sa Biblia, pero wag ay nakapawatuod sumala sa Biblia. Samot na sa referensya. Ang resulta, ang iyang tema ni diferensya sa Biblia o referensya nga iyang gibasihan. Pagpaka na itong Ginoo mga kaigsuonan. Pagpaka na itong Ginoo. Moingon gani ta na sumala sa Biblia sama sa korte according to these documents. Nagugay dokumento nga makapamatuod. Pag-prove sa imo nga gi-affirm. Pag-prove sa imo nga gi-testify. Aron, dunay kredito, dunay gibugaton sa mga tao ang imong pagpamatuod. Pero karon nga hapon ay conclude nga ang sumala sa Biblia o referensya ni Brother Paul Alima. We come to the conclusion nga dili sumala sa Biblia referensya ang iyang tema, kundi sumala lamang sa iyang kaugalingon. Higala, igsoon, nindot kayo ang atong pagtulog-kabindo karon. Ang atong Diyos makahimo sa bisan unsa pagkaluoya ang Diyos ni Paul Alima kay dili makahimo sa pagsulod 1844 sa laming balaang dapit dito sa langit ng puloy-anan. Daghang salamat o maayong hapon kanatong tanan. Dalaygon atong pasalamatan dayon. O karon ang last nga mahatag rebuttal atong igsoon affirmative side, Brother Paul San Pablo Alima. Ang nahimo ragyod ni Mr. Bindilyo mong pagbandilyo sa iyang sayop nga pagtuo. Iya ko nung ipabasa sa ako sa Biblia nga sayop ng 1844 nga nung basaho man nga sayop ng mga edaan. Yung sa nako pag-prove nga kana sayop, gibasa nako ang Hebrew 9:12. But he did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once for all by his own blood. Ipangutanan ako sa nakasabot ka ba o pulog entered? E-N-T-E-R-E-D. So nakasabot. Ang sama ng pulong entered, musulod pa o nakasulod na? Nakasulod na. Sa ato pa, sayop lang imong 1844 pang pagsulod. Kaysa pagsulat ni ng Hebrew, nakasulod naman. Dahil ng imong sayop na argumento, sa man ng imong Diyos, Brad Paul, wala na dahil kahong ang sulod sa 1844, o balihon po taka, kung sa man po ng imong Diyos, di kabalo nga hinlo o ng hugaw. Ano mo gamit mga argumento? Na naghapraman ka anak, ang Diyos makahimo sa paghinlo bitang sa butang hugaw sa Leviticus law. Anong gamito po na 1844 pwede makasulod? Mahimo po na sa among Diyos. Pero ang imo lang sayo nga no, wala sa Biblia nga 1844 si Kristo misulod. Asa nagibasa? Gibasa niya ng selected message. Isa man ang libro ni Ellen G. White, ipangutan na tahaganin na sa ato pagkadang 1844 di ay kasi Kristo misulod sa libro ng Ellen G. White. Basta sa libro ng Ellen G. White. Angay ba na itong tuuhan ng libro ni Ellen G. White? Kana inyong writer, angay ba na ng tuuhan? Dinay sa iyang libro. So mag-iingon din usa sa maghihigugma sa mga tao sulod sa 150 katuig sa kasaysayan sa Iglesia Adventista mao ang magtutukod ni ine si Ellen G. White
Si Ellen Goldwhite nag-edad og siyam, gibuno siya sa dakong bato sa iyang ulo. O sa may resulta, maglabad ang iyang ulo kung mupugos siya basa. Ang imong gibasihan nga statement ka na maglabad ang ulo. Kanang imong 1844 nga giingon Ellen Goldwhite, bunga na sa kalabad sa ulo. Kanang imong maestra, gisupak yun ng Hebro 9:12. Klaro niyo? But he did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place. Nakasulod na. Pero si Ellen Goldwhite, 1844 pa pagsulod, asa maday miskala si Kristo. Naglaro-layo din ang imong Ginoo, Mr. Bendelio. Anong tuuha man nato na statement sa imong libro nga si Ellen G. White nga gibuno man na sa bato sa ulo, maglabat man ang iyang ulo pagbasa sa tubag kining imong pagtulunan nga supak sa kamatuoran gitudlo sa Biblia, dunga na sa kalabad sa ulo sa imong maestra. Manang perting luuya gud ang taon ng atong pagsuunang sa Badista, manang di gyud sila makasabot sa Biblia sa makonteksto ni ini. Ang ilang nagtukod sa ilang simbahan, maglabad ang ulo ug magbasa. Bunga sa pagkalabad sa ulo. Mao kana ang kamatuoran nga naguba gyud nato. Mao nang dili na mabasa sa Biblia ng 1844 kay sayop na ug mao nang atong prueba. Pero iya kong giingon nga basahon ko na ko sa Bible nga sayop ng 1844. Oy, sayop naman gani ipabasa pa nimo. Mao nang gani wa na sa Bible ka sayop na. Iyan kontra kay na sa Biblia. He entered the most holy place. So kanang ilang Kristo nga mao pay pagsulod sa 1844, magduda da kung kinsa na ang Kristo. E daghan man nagpaka-Kristo. Mao na nga ang paghilot ni Ellen Goldwhite sa ilang sayop nga pagtulunan ang 1844 gibasa nato sa American Prophecy nga ang una daing teaching ana nga si Kristo mubalik sa yuta sa tuig 1844. Napalpak man ang ilang interpretation, naghimo sila bag-ong bersyon nga perting palpaka gihapon nganong mapalpak kaya ang inyong gibasihan na libro sinulat sa taong maglabat ang ulo kung magbasa. Mayong hapon o hinaot, dili maglabad ang atong ulo sa pagpaminaw sa kamatuoran ang ipabuhagay nato karon kahaponon. Dalaygon o pasalamatan nato ang Dios sa kadaugan sa kamatuoran. Palakpakan nato.